Hi, good evening everyone. So today atong i-review ang duha ka racket nga donated by Rally Sports PH para ni sa akong mga players dayon na nakoy chance nga ma-review na ko ni sila kay naulit naman ako mga players gikan sa provincial meet. So una na kong i-review sa inyo is ang RSL Millennium Laser 8900. So mo na iyang itsura. So guys, kung makita ninyo ang iyang ulo, usa ka dugpa na ko gamay, kapin, kining pahigda pahigda nga string is this is 24. Kining pababag pod nga string is 22. Kumpara sa akong apex nga gamay-gamay og ulo. And then ang iyang kwan is gamay flexi siya. Flexi siya, na-feel yun ako ang iyahang pagka-flexi gabi, yuslan ako ni ba, gigamit na ko ni sa kuman ni mga estudyante god. Yuslan, nanula may gabi, aning isulayan ako, flexi siya, lami siya. Dayon, diri sa shaft niya, kani slim ni siya diri, 6.5 mm, kani diri is 7.5 mm, mo siguro flexi siya, kay slim siya diri dapita. Din ganahan ko sa iyahang dire kay lami ang iyahang kwan pagka RSL nga logo din na ay na stripe duha ka buok. And then Trio G5 ang iyahang kwan handle and weight. Ganahan sad ko sa iyahang dire dapita ang iyang emblem kay emboss dayon murag nindot ang design. Ganahan ko sa design. RSL since 1928 England. So kini nga racket guys is mukaya ni siya og 28 pounds string tension and then polymatrix carbon ni siya. Okay? So doon na po siya gitawag og anti-twist technology. Ambot ug unsay pasabot ana og kuan siguro na siya og mabugto ang string, di siguro mo twist. So ganahan ko niya kay nimble siya, dali ra siya ilubag-lubag yun, dayon kusog ang imong paka inig smash nimo. So atong i-sound check. Dungog niya. Mo na ihang tingog. And then so wala nilain. So diri na punta sa RSL Millennium 8800. Mo na ihang itsura. Parihar gihapon siya o gidak-on sa aning green. Parihara sila. 24 ka line of string paingon sa ibabaw, 22 paingon dere, and then kaning polymatrix carbon sad siya, 6.5 mm ang ihang shaft dere. Slim dere paingon dinhi 7.5 is ta magtambok and flexi gihapon. Dayon parihara gihapon sila dere og pareha pod dere sa ilalom. Parihara sila. So ang unsay kalainan aning duha? I think sa weight kay mas bugat ning green kumpara ani, mas nindot ni siya sa luyo, mas nindot sa atubangan kay pang-flick nimo sa tubangan, paspas ka. And then nabantayan ako gabi nga kani akong gamit, lami kay ang ako ang kwan, receive, nindot gyud siya sa depensa, kay gaan gyud siya kumpara ani akong apex ba nga ang depensa lisod pero powerful kay ang akong smash ani kay kuan man gud siya kanang bugat compared ani nga gaan, di kay siya kusog pero lami kay ang imong mga diskarte para nako kay mas ganahan man ko mga gaan nga mga rackets god kay dali ako makalubag. So comment down below if unsay thoughts ninyo aning racket, kung ganahan ba mo or dili. And then bahin sa price, wala ko kabalo sa price ani kay this was is sponsored by Rally Sports PH. Ilang gihatag ni nga racket together sa duha tulo ka shuttlecock pod nga RSL nga amo na pong gigamit. So kung makita ninyo guys, tungod kay nagtraining man ko og badminton pinaagi sa kahoy sa akong previous videos, makita man ninyo diri sa kilid ba or diri makita diri nga nadiha ka training ko and then gitigaan ni og racket sa Rally Sports. Mauna kani wala na ko ni gihatag sa ilaha, ako pa ning gipagamit tungod kay kulang pa man ang among rackets, pero puhon kung managhan na among rackets ako nang ihatag sa ilaha, matigaan na nako sila og racket ilang kaugalingon aron do na sila magamit. So comment down below kung sa inyong mga thoughts aning badminton racket, and then hope
this finds kanang useful to you. Daghang salamat. Bye-bye.